Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pagpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello! Kumusta ka mo, mga kasama, mga guys? Okay, kumusta ka mo tanan? Ano yan sa inyong alagas kang ina Trifon Morales, and then ako nga partner sa diri si Juan Ditayan. Kumusta ka mo tanan? Napamati ka ron, tubok Bisayan, Mindanao niya itong andang tulamanon. Kun ako ang pasultihon, always say a prayer kita mga kaigsunan ang atong pag-ampo mo itong unahon ngadto sa itong labaw mga kagahom. Lord, thank you, Lord, sa imong gihatag ka namong grasya matag adlaw. Ilabi na sa mga grasya nga produkto nga hinatag sa o ginama sa said marketing, no? Sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, o sa Panyawan Coffee Mix, kaping matapang kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama sa SED Marketing Incorporated. Salamat kayo, Lord. Thank you sa mga grasyang imagyata ka na mo. Thank you. Ilabi na sa mga produkto sa SED Marketing. Okay? Salamat kayo, Lord. Bueno, ang sutang po ka na itong hatagan ng pagtagay no pinadakin is usak kababay nga mapatawag lang sa nga Talia. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Talia. Kini pagkasugarol sa bana, dako gud kay ning problema sa asawa. Mao nga daghang mga asawa kontra kay nila ilang bana basta manugal na. Kini akong bana dugay na ni nga wa na manugal. Kung nganong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga bahitabo. Maliman nang ikaw ay ibigin ko, ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging. Oy, si Bioga, unsa man? Sino? Saan sangan? Wala ka na ko kaya Timino naman. At Timano na to atong business. Business pa. Kay business bitaw na. Negosyo ko na. Way na dato sa pagpanarbaho nga. No, negosyo. Nya, madato ka tanay mo negosyong kwek-kwek og tempura. Dato. Nagdiha, hilom diha, oy, mapas mo mga usahay kay maghuwat patag dunay halin para ipalit og bugas og sudan. Oh, sa pagkakaroon, wa pa. Pero someday, somehow. O sano niya sa mga billionaires sa tibok kalibutan ka na yung panal eh. Ano daw si Bioy, mura ba kag nagdamgo diha alas 12 udto. Tingnan lang. Masyak na niya ka asa man ang kuan kining Nunsa? akong baon asa man. Man na, nasuda na imong bago kakakita na ng puno naman na. Sa may sudan kay pabaon ni mo na ko dahil. Unsa pa, syempre, ang imong paborito, ang buwad nga tabaghak. Siguro ka ni bagot. Tabaghak? Ay, tabaghak naman eh. Tabagak! Oh, Buwad lagi. nga tabagak. Buong man lang da. Wa may buwad nga tabaghak. Ikaw na tabaghak, ikaw nang tabaghak. Ga, pasensya na gyud ka ha, unsaon nga. Lechon tato akong ipabaw ni mo. O di ba, crispy pata. Unya, nga nung naunta man. Aw, naunta gyud kay unsaon nga kutob ra man ta sulti, wa man ta ikapalit. Sagda. Ini kulit na ako basta mahurot ng tempura o quick akong baligya. Magpalit ang litson. Ay, ni mo si Biyo, pila ra man tayo ginansya na, oy.
Kung imo nang ipalit og lechon o crispy pata, ugma tingalig asin na lang atong sudanon. Ikaw sa no? Bray, bitaw siya. Oh, sige. Makajakpat na ito. Basta maning kamot lang ta. Muduor mo ginataw ng swerte ba? Ay, may lagi unta si Bio. Swerte unta. Pero ambot lang, kanusa pa ka ng swertihan na imong giingon, kanusa pa na mo abot. Ay, sige lang ka. Pasensya lang. Antos lang muna ta. Sao na nga. Wa mo gud tao ni kurso nga nahuman imong bana. Kay ako biya. Pangandoy biya yun ako nga. Maharuhal nga ito pagpuyo. Pangandoy ako nga magakupot o binandul nga kwarta. Nga madato ko. Magkwartahan ko sama sa akong tatay. Ha? Kortahan na imong tatay. Dili, mausap na yung pangandoy. Lakaw na si Bio, way lami. Mutiwas ko katod. Lakaw na. Basta ligo-lina ko. Magbaboy ta. Sabi na, ay, Lagi! bot-bot ang imo si Bio. Di mo to. Gahapon ba yan, niingon ka nga magbaboy tayo ni kagabi eh. Ah, suma. Usa may gisawan na ito gabi. Chicharon. Usa si Saron. Baboy. Oh, baboy gapon. Ilong di, ay, galhal ka lang. Ipanghambog to nimo imong gidagabi ang chicharon baboy nga perte pag yung hupasa. Hupas ko taon. Hupas bitaw, inikingkib di mo muratag kakit-kit og dila sa sapatos. Kada dila sa sapatos ba? Ay, naunsa baya ka. Bisag unsa pa na. Pero, nagtuman ko nga, baboy ito. Ah, kidot tong chicharon. Lakaw na. Tempura! Quick! Tempura! Kuya! Unsa ba na, kuya? Imong da, kuya! Arang, nay customer. Ako doon. Ay, unsa na? Oh, quick, ne? Ah, quick! Oh, tempura ba? Ah, tempura? Oh, quick! Unsa ba kay balikan ni mong kuya? Tempura o quick? Quick o tempura. Mabuang ko ba yun? Pila may mo yun? Wa ko yung isang tanan lang ko ang tempura ba? O quick mong da? Quick lagi yung tempura. Pila may mo? Di lagi ko mampalit. Huwag mo ka. Man ko manawag. Ikaw huh? Doon. Muton na manggugas. Kana, nangutana ako, pero mama ko mingon nga mapalit ko. Nga naman, dahil mangutana. Mapalit ka di ay. Ha? Hakang bayuta ko, Dere ko, Oh, tagpila di ay na. Tana na sa tag-20, pila may imo. Di lagi ko mapalit. Yo, anong mutana mo ka? Oh, mutana, mapalit di ay. Sunod ay pumutana ha? Kundi kang palit. Sunod sad kuya, ayaw duol kan mga tana lang. O taong mo ingon kong mampalit ko. Ano sa kong duol, oy? Nahaw ng bayuta, oy. Di mong kaliwat kas mong kanahan, ha? Lahi man ang mga tana sa mapalit. Mapalit gani ko. Mingon jud ka nga. Mapalit ko kung mapalit. Tagpila na, ingon ana. Hamaw ba? Di ko na, oy. Nakakakla mo, oy. Quick! Tempura! Quick! Tempura! Quick! Tagpila na! Dahil niya baligya. Kinsa naman day na nimo? Isuroy naman din ako. Pero di niya baligya. Mag-boat ka. Inahak na ka. Init eh. Puyaw eh. Padali ko di mo nabalik si Bio. Nahurot ang tinda ni mong tempura o quick. Hurot ba eh? Busit mo ng adlaw ah. Nga naman. Naamang ko'y batag na matanag tagpila. Unya di mo dahil palit. Nga naman. Wa man siya moingon nga mapalit siya. Nangutan na naman. Utan na siya na ako. Tagpila ko no. Ay, unsa di problema na si Bio? Tanang tao, may katungod ka mangutan na. O lagi, pero dili ka mapalit. Di na lang sa tuntang kamungutan na. Kay hasol-hasol itong bata eh. Soba dia si Bio, oy. Kanya hayrang wag, yoy. Wagid kay halin eh. Gamay ka na kay halin, kay init ka man kay opirme. Ay natural init kay kay kapoy kay singgit. Handos ang kariton. No? Magluto pa. Unya init pa jud kayo. Ay. Waingon na ng klase trabaho eh. Saba di ay, naanak na trabaho kapoy, oy. Kawag yun di may buot, maghuna-huna. Katong bayutan sa doon, buot. Saba di ay. So, sobra.
Maumbito na. Basta mo na gani, palit niya. Mao ba? Ana hala sige. Asa mo dapit ang kulon? Ha? Nga naman mo palit kas kulon? O, tanal ganito. O mao na diha. Ikaw ra bitay gaingon ako mangutana, kinahanglan mo palit gyud, paliton nimo kulon. Di man na quick. Pagkakidot na ni mo. Eh. Duda ko nga high blood kini akong bana kay dali man kayong masuko. Mao nga ako na lang sa di siyang gisabot kay basig maunsa ba. Unya to? Oh, dara imong baon ha. Nanasang tubig diha, nas imong bag. O, sige ka, aris ako. Sama ko ni mamaligya ro dapita, no? Nga naman o, palit ka? Tanal ganito. Mao na diha. Dili ko mo kay mangutana mo, palit na lang gyud. Muna ibutang permis imong uha aron dili ka ma-high blood ha. Ay, sige ka, arin ako. Balik. Tempura! Quick! Boss, tempura ka? Quick! Tempura, quick! Boss! Purabi. Kinila, klaro mapalit eh. Pila mo na. Tag-20 ro, bossing. Pulo ka buk tempura. Pala man ang imo, bossing. Tag 20 ang tulo. Tagay lang ko balik 20 we. Okay, bossing, okay. Kining bossing. Anong daghan man ang mga tao diha? Sugala na diha. Naibingguhan na siya madjungan. Mao ba? Mao din daghang tao, no? Ari diris tambay kay na dagang mamalit. Am kay tinda di record man ang ari diris tambay. Mao ba? Awar ta taod. Ini panggawa sa nang manugal og bingo. Mga onin si mo tempura. Mao ba, bossing? Ari diri. Karong tataod. Kay napamain duwag bingo. Urot lagi na imong tinda lagi. Ga, ay lang sa paglutong sudan, ha? Kay niya ako'y daang sudan. Ibong paborito. Kapada si Bioy, paborito. Imol ka din paborito. Unsa lagi ng sudana? Humba nga baboy. Paraw ka? Ano magaga? At tungo sa adlaw, pertiganin mo sukuha kay chicharon baboy akong ipalit para nimo. Karoon na ako nga, baboy na gini. Humba na gani. Humba. Pero nganong karon pamansag ka anak mo palit ka karon gibawala na mo ko sa doktor. Ha? Ano good? Nagpabipi ko dito ganina sa sentro, taas kay akong dugo. Mong giingnan ko sa doktor nga bawal ang baboy. Mao ba? Na, ako'y kaunan ni Ron. Ningon day ko, nga di ko mukaon ana. Adlan nga ka! High blood bitaw ko. Pero di pa ni makapatay na kong babuyan ni. Abi ambi kay gigutom ko. Abi ambi. Nga high blood ni mo eh. Do, tuo man ka maurang pataya oy. Di bitaw na pirmi. Sa ato pa. Ug dili pirmi, okay ra. Oo, basta kay di lang kadadlaw. Di. Agi, ikaw niya. Bantay ba itong unsa ka? Ay kabala ka si Bio, ug atakihon ko na amang ka. Sinago, sabihin ko sabot nga. Ako, ikaw, mo'y atakihon. Ako mamatay. Dili uy parawa sa di mo huna-huna. Ingan manggug ka nga okay ra o katakihon ka kay na ako. Okay ra lagi kay naamang ka nga mo makatabang nako. Dili kay ikaw may mamatay. Taka lang kag sabot. Hanggaw bis naong nimo. Pwede day na. Ako'y atakihon niya ikay mamatay. Pwede, we. Amo ganun silingan sa una. Yang asawa nga namatay. Nya. Aw, siya mo'y gilubong. Ginagip. Usog kayang halin sa among baligya nga tempura og kwek-kwek ning mga nangaging mga buwan, pero karong mga simanaha og hangtod karon, pirmi man ming lugi. Uy, unya to? Luya man. Lugi na sad ka. Oray. Unya. Huway sa ko, kapoy ko. Sige. Diyan sa ko, sa ko kwarto na eh. Yawards, murag pirmi naman eh. Nagduda na ko sa mga lihok sa kong bana kung unsa gyud mga binuang nga gihimuan ni mao nga ako lang yung gipanid-an hangtod usa ka higayon ana ako siyang gisundan kung asa siya paingon, asa siya magpunduhan. Unya to? Ay. Uy, stay. Antero ko, mabaho na ko. Di ana na si mong bago ako na nang giandam. Amo ba? Anto na ko. Sige. Kadauli, hello,
Awa ninyo, may malipayon kaayo. Payon kay nilakaw. Inig-uli, inig-udto, magmingoy-mingoy na. Unya mo ingon nga hinay kay halin. Makapaduda na kay kinistananda, pero na lang ingon ani. Karon lang yung kang si Biyo, ha ka. Sundan, teka. Way kalibutan si Sibyo gisundan ako siya. Asa juga ning panuhak pa ingon? Oy, niliko sa may iskina. Kung saan ang lugar diha, oy? Pero ako lang sa sundan, bahala na. Di siya makaila ini akong takuban. Magbinuang gani karon, magbinuang kang si Biyo haka. Ibtantag ko kasi mo tumoy diri. Oh, naulit na day ka si Biyo. Oh, kuya kayo. Onya, kumusta naman imong pagpaninda? Kusog ang halin? Dahil na kayo. Undang na tingali ko na yung pagnabuhi agaw eh. Ha? Mo ba? Nga naman? Inay kayo. Alkansi to. Gede-gede, puwes ako. Kuya kayo. Ay, saglakaw. Ikaw ba? Baka kung tikas tanan sa? Nahibaw ko daghan kag halin. Karon, sultis tinuod kung asa imong halin. Asa! Alkansi, ligat tamingaw kayo. Halin. Di ka mo sultis tinuod ako, ha? Inang may halin. Makapakita gani kong ebidensya nimo. Buoti pasabot. Layas ha, o wa na kay balikan kay magbuwag ta. O kaya ko sa pitag ga, ha? Nakasabot ka, ha? Dilam nyo kakamtuwa ko. Ipagawas na yung mga ebidensya, be. Sa manuong gawin, bit ko na na mo ay. Magkakulang ko sa mga tanaw ka. Sobra pa. Ha? Sa tanang bakak lang tinuod. Na ako ebidensya nimo, ha? Nagtuo kang wate ka sundi, gisundan ta ka, gibidyuhan pa. Sa'yo nahurot imong tinda, pero nahurot ang halin hanggawa ka. Ha? Kay imong gipostas bingo o niya na pildi ka. Ug ni anay, klaro kay video, ha? Klaro kay video nako. Oh, kana monigar pa ka nga di na ikaw, ha? Sulte! Kay post ko ng imong naong na lang cellphone. Ha? Kana kinsa man na? Ha? Di ba? Ikaw na, di ba? Tubag! Oh, ako di ay eh. Ikaw ka lang? So, unsa pa gipaabot nimo? Layas na kanahan! Oh, layas ko! At tulog ko lang! Ay, nagbalik ha! Ang kanahan ni Layas gyud. Ang ako unta ato nga maleksyon siya ba nga dili mo intra ng sugal, pero wala magid mo balik pa. Nabalaka ko kay basig unsa ray nahitabo ba? Basig may nahitabo ba ron niya sa daan o unsa kaha? Ang ako, kung ako sang ipapangita, lain sad kaayo. Akong gipalayas nga ako nang ipapangita. Unsa akong buhaton, oy? Unsa man og kamo ang pasultihon? Thalia. Salamat sa tanan. TJ Yes, Kuya Alan. Mga mama, palit gihapon mo ha sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. O niya, ayaw mo kalimot pagpalit kay lami kaayo ang OBM Special Tasty Fish Cracker o Palitos Macaroni Crunch. Lami. Okay, salamat kay Ate Jen. Thank you kayo. Salamat kayo, Ate Jen, sa imuhang Don Pepe Tablia nga may paborito sa kabataan. Ni padung sa iskilahan. Nindot kay daim nun mga bata. Don Pepe Tablia para blagsik inyong utok. Anya, may kay mo minaw sa inyong klase kay tuna ba na yung mga vitamina. Unya sa atuwa pong mga dagko pod, kaod sa tayo ng Tasty Fish Cracker. Unya, kada pong Paulitos Macaroni Crunch o kining ato ang OBM special mga bata mo ni inyong ugumon bisag asa mo. O katong mga dagko pod, sa atong imnon pod, mao ang the best kay nga kaping matapa nga kaya kang ipaglaban ang SED Panyawan Coffee Mix nga mo'y paborito sa opisina ni Basta Toledo, Kuya Nick Pipito. Bawa na ipanghatag dito sa ato ang Kuya Nick Pipito dito sa opisina undog GR Pipito. Unya sa ato ang Vice Mayor Choi Asnar, so Ricky Asnar sa Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araw og si
Lister Daan, Kujial, Lister Daan, ingon man si Kujial, Frances S. Pares sa syudad sa Sugbo. Unya, Dave Tubulak. Dave Tubulak, si Hari Iran. Hari Iran, nga to ang suod nga bigo po, sama ni Grimar Barite. Oo. Nga to ang mga suod po kayo ni Congressman Bibo, Tabilianosa, kumusta ka niya? O Nobi Abelia Cabatino. Nobi Avelia. O, Cabatino. Unsa sila ba ang bibibi, Ate Pres? Karing tira si ambana ni baby kay ambana okay ni ka na Bibi. dulho, Ate Pres, Momoy mga kabatino gina dina, daghan kayo mga kabatino dina. O, salamat kayo, Inday Nobi, Ma'am Nobi, Kapitan Nobi, kabatino. Salamat kayo niya sa Norte Dapita, sila si Doc Boy Labilla. Oy, Labelia. Oh, ingon man si Joel Garganira o si John Alcover ang ato ang suod po kayo. Og si talisted. Si Kapitan Albert Bumpat. Kumusta ka diha, Dong? Albert Bumpat sa Bilisan. Kumusta ka diha, Dong? Og ni Inday Joyce, ang imuhang pilalanggang kapikas. Asawa. Oh, niya sa imong mga anak pod, kumusta mo diha si Inday Lia? Niya, salamat kayo tanan og ni Capray Marimon. Salamat kayo mo diha sa Bien Unido. Capray Marimon. Okay, Ate Pris? Okay, ug ako sang pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas sa sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw. Inumdaan og sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo, mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka magkaon sa imong paniuto. Mao gihapon sa gabi sa dili pa ka mukaon sa imong panihapon inom na sa kadaan ug sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na na problema kaayo aning kidney o UTI, ayaw na mo kaguol or kahadlok ana tungod kay doon na makatambal, doon na makaayo anang atong gibati bain aning kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung kina, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Okay, Ate Pris, thank you kayo sa tadahan po na ito mga kaigsunan po nga bigamit sa ito ang number 1 haplas ang sedle na mitawel nga tinul mo wagtang sa itong pamaol, panuhot, panakit sa kalawasan, barikos bins, katul-katul, kuto sa kabataan, disminurias, kababayan, dapi-dapi o sakit, haplasan lang nato sa ito ang sedle na mitawel, labi na yun mapasok ka, o dili kayo dagko ang paso, ang kanalang paso lang sa kaniyang ato ang mga mantika diya, unsa pa na diya, or mapasok kag tubig init. Ay, bubuil ninyo sa ato ang sedleniment oil nga anhara nato mapalit sa butika, pero why butika sa inyong lugar layo kayo, ano na lang mo sa Shopee na lang mo palit. Pwede rin mo tanaw sa page sa sedleniment oil ang ato ang page nila kining Panyawan Sed Marketing Incorporated. Unya type lang nyo dia ang Panyawan Herbals, tanawan ninyong mga produkto sa Sed Marketing nga na din ha, genuine ang mga produkto. Pwede rin ninyo i-order sa Shopee. Kung layo mo sa butika, mag-Shopee na lang tabam. Good morning! Salamat kayo sa nagdagano sa ang truck ng Sunrays, Paul Gerson and Noe Uyangguren. Salamat sa inyong pong-monitor. Body number 811. Ingon man usab dito na pizza may tubod bituon dumanog. Labinadihan nila ni Nelson Escandalio, Elot Libosada, Pablo Manubag, Sindo Manubag, Kuling Kalago, o Dani Balungoy. Kumusta mas Kapitan
naman, ini. O, pinabasiya. Gagawas naman to sa ospital, no? O, si Konsihal Abay-Abay. Kumusta ka mo? Ayaw ka mo kalimot, ha? Sa ato ang mga kalukan matag-adlaw. Labi na ko lang kita sa barangay. Ang ato ang health conscious kita. Sa'yo maligo. Kanindot ko nun ay maligo. Ingo nagpagatiguang. Ano ko maligo ka sa iyong buntang. Labi na di pa mo sidla kang adlaw. Kay muhungaw dito ko ang mga init sa atong kalawasan na ito mga panahot. Gamit ang Said Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Ano na ka mo whiteheads, blackheads, murag up-up, murag kator-kator. Ano na ba kailang mula gumang inyong panit? Murag ka nagdoon mga dead skin. Muri pero sab kini ang ato ang Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Ayaw ka mo kalimutan kay magpabilin ka mo younger looking. Kutis artista, kutis porcelana. Palit sa butika. Ayaw mo na naiging soroy-soroy para dili ka mo mailad. Ha? Mas mayo matanaw niyo sa sulinan. Tatak Sid Marketing. Thank you. Hunya mo kay isura ng toksin, mauni mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Kung madaot ka din ato blood cells, maninungdan nga magantos tas sa daghang mga sakit kay inikadaot sa atong blood cells, mustiki og mulapot pag na dugo ana. Mao na nga masakit ang mga daghang mga major gyud sakit kani mga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, tuguban pa natong balatian labi na yung constipated ka. Unya ang ato ang kidney mao gini number 1 gyud daoton sa tuksin nga mo suod sa atong kalawasan. Mao na nga ingnon to mo nga inom gyud bog G-Detox Plus Herbal Capsule kay kining usa ka G-Detox nato usa ka natural nga detoxifier, natural nga remedy. Tigwag tang sa balatian puno sa nutrients nga mao'y makabaligon sa atong vital organs sa aprobado ni sa FDA registration number FR 80715. Busa kung gusto kang mawagtang ng matuksin sa imong kalawasan nga mahinungdan sa imong balatian o karon ligon yun kanunay atong vital organs inom gyud ta matagadlaw G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw. si Talia Ate Pres. Ang kaning si Talia Talia. problema ni Talia ang iyang problema Ate Pres kay ang bada ba sa una dili man ni sugarol nya na maligyag koan taho o unsa pa na diha karon quick tempura taho basta daghan siya gibaligya karon timingan Ate Pres nga anay nasumok siya atong sugalan natakdan minon siya sugal at sigin man siya binggo. Oo. Sakpan siya asawa gisundan kay buong man niya asawa nga wa nay rimit-rimit. Nabuang sugal. Nabuang aning sugal sugala? bingo Ate Pres. Bingo. Bingo dili makay kay balingaw siguro kaning mga bingo Ate Pres no nakasuway makana Ate Pres. Oo, pero kung di ka makabingo, dako pagka mapildi. Mao ba? Kay o ka na mga card nila kana pag imong pataran. Oo. Say pila man doon ay usa ka kuan 50 pesos ana bitaw. Oo. Kami naka anha mi atong usa sa mga tindahan nato diha Gisano Ate Pres diha. Suro bi di apil mig bingo si Lisa. Timingan nga nakadaog ni Ate Pres. Nakadaog ka? Nakadaog pero to gamay ragod to 5 ragod. Oo. Daghan tali mo nagbahin? 100,000 ang premyo nilabay ko why nakadaog sa 100,000 Paglabay o paglabay ko usa ako ada yun. Doy nya Usa ra yun ka number ako ada yun. Ako yung nakadaog. Unya. Sa katong ilang konsolisyon. Gamay ra di ayaw kuan. 2005 raman, 2005 raman. Di ay. Nya paghatag sa 2005, mauli lang dahil sa dayon Miss Lisa wala yun. Adugo na no gatong Di man kay mihingo ko ana na na bingo. dili naagi ka nang surti ani sugal Oh, tinuod. kanang gulyat. Naagi na sa di malason ka Malason, bisan. Oh, pero naagi dali kay makadaog. Oh, tinuod. Si Jo aning Jo, di kalsada. Oh, bilib ko ato niya. Permit ko ato nagkadungog nga dako kay daog sa Sila bilbo. karon ani pulis sila si Uyeng. Si si di ay. Delisa. Delisa Sevillano. Di ay. Na may Ato rin mga byuda sila. man sila puros. Oh, lingaw-lingaw lang. Lingaw na lang. Wa wa ka na bang way gamit ilang kwarta ba? Lingaw lang nila Oh, taon. naisubra. Sabi na mga hatag na senior, magkuhan din sila Ate Pres, maghanto din sila bingguhan sila. Mangatag na gani senior, maklar, makita, makuha ni mo, may bawang kadagang kayong tiguang magpanustahan.
Unya mga restaurant lang. Dagang kay Nindot sabihan ng mas senior Ate Pres, no? Kay 20% ang... Sa may nagkanindot ang mga senior Dili, na ka nga. Magtakiang na ang uban, Na ikaw, kay dako ano, ko, ano, ang tuod. Kaya, Be. kaya ang imuanda di Ubo, arthritis ka. na to. Pero- Pero, kaning arthritis Pero na na kay tigulyat. 20% nga discount. Oo na, ha? ano, sa mga Sa tambay. kaon. Mauni nga, akadi, balik tagtalya, Ate Pres. Ge. Mauni yung problema ron, kay binuanga niya, layas ha, wag yun, dilayas diretso, nag yung balik, Ate Pres. Iyan ba na? Oh, niya iyat ang gustong pabalikon, pero unsa magkay maayo nga ako na matong ipalayas, maayo ka pabalikon? Sige Palihog. lang, uy, pabalik ka. Isang kipalayas taon, uy. Bam! Unsa may basulti na to diha, Bam? Panglayas mo! Dagko ninyo baon! Hanggaw bas na Unay mo. po sa kong mama, Ate Pres. Kay, Oo, kay. Panglayas mo! Mga tapulan. Wow! Aw. Ang kanang tapulan sa Oslo, dili man na tapulan ng litok na. Ang termino niya, balanghon. Balanghon? Yan? Balanghon. Mga balanghon mo, anak. Oh, Murag hapit na balanghoy. mga balanghon mo. Kaya yung bitis, muna ako isugnod ron. Kaya huwag mo mga sugnod. Oh, bitaw. Yaw-yaw itong mama. Panglayas mo! Nga dagkon mo kaon, nga dagkon mo glawas. Mga balanghon. Pagkaugma, nang gunaw may sa among uma, ni agi ang kumari sa kumama. Karon. Nag-istorya sila, may tungod sila mga anak ka buluyagon. Yan sa kong mama, ako bitaw no, ako mga anak ako nang pangkasabaan, ako panghinginlan, pero mare, kanang sa mga dila raman na, dili man na kinasingkasi. May imong mama, ana. Ako mama, kinatudugay may magmata. Sa buhi pa mo. Dugay may magmata. Dugay. Sama. Oy! Sa buhi pa mo. Ako mama, dugay may mga mata, mano mama, uy, kakaon may mong manok, di ba? Nga, ako sa dati presdo, tingali tungod ni sa kadang pagtratar bitaw sa imong ginikanan nimo nga kuan. Usara ka anas kung papas bugbog kay papa na ko sa iyo bata mga alas 5. Hindi mga alas 5 media na ora bitaw. Ana? Ang bongbong. Oh, ana ora. Barog bitaw na noy. Ngano man? Doy, makadungog mo. Oh, ana. Barog mi. Ngano man? Ang Ang barog na. buwan, nakuha na siya. Bunala, no? Oo, nga. Bunala, Kinahalan bunala. mata na. Grabe ito ako, papa. Kinahalan mo, mata Grabe na. itong kuan. Diyan ka ni biyang batanon pa, bata patalad. Tagdugay biya kutamang mata, no? Lami kay ito. Oo. Kami kay lagi Ngano ka, anak? Mo taon na sinangay mig tubig. Mo to nga buntag sa iyo, nya duty ito siya. Buntag sa iyo, Pagkaon kinahanglan mo. na siya. Ah, Ano lagi mi? Mo Doon. na barog din. Doon ay disiplinado mo. Disiplinado. Pero katong igsoon sa mga apuhan at Tepres, igham lang daan, makuyapan na kuno ka. Grabe yan sa ighama. Diha sa nanay Pwede mo. mo itong isuga. Ayaw sa pag-igham nga, makuyapan, hapit kuyapan. Pwede ko nung isuga, kay kanagaling pukawon ni mo siya, kay nanglan, pila ka dupa kagikas gigdaan. Kay nagduhog mo na itong sundang. Mao ba? Oo! Sa, nagduhog. Nagduhog daan og Nga sundang. naman. Kuyaw po na Isog ito. rin yung Kuyaw po na ito. Magkuano, madaman Balikta. siya. Karon. Sa gulang, kung saan yung pangutana, gipalayas niya. Gipalayas Yang niya bana. yang bana nga si Tino nya pabalikon ba kuno niya pero si Bio di ay pabalikon ba kuno niya nya Kisa tingnan na itong sinder. si Inday Talia. Talia. Ano akong basahon na Talia ha? Murag mahinuklo dyo ka ni, murag makarelate dyo ka ni, murag matandog dyo ka ni. Genesis 3, verse 16. Ugmingon ang Diyos Amahan. Dungagan ko, ugmingon ang Diyos sa babae. Dungagan ko ang imong talisdanan, inig panampon mo. Ug ang kasakit nga imong bation, inig panganak nimo. Apan, bisan pa niini, mangandoy gihapon ka sa imong bana. Ug siya mo magbuot kanimo. Sa ato pa matinuod yun kay iyang gingin lang karon pero sige gapon siyang pangandoy. Sa ato pa kanang na ang imuhang bana Inday kung tinuod man nga wala si magtaron sa trabaho, dili sayon ang trabaho. Siya ba nag-ingon nga init ning pag init ug uwan maglakaw na siya kay magsuro siya ng quick tig-wag ug tempura. Unya nabuang sabihin ko imo nang kuan day kanang imo na siyang hinahinayan nga
imo bang tambagan ba nga ang imong singot sa pagbinaklay niya imo lang iduwa diya sa sugal niya mahurot? Sino na kana mao gyud importante. Ayaw lang imo sang dapugon usahay dayon. Ayaw lang. Nailay lang istorya. Unya karon kay nilayas man ang problema iya pa babalikon. mao Iya na. bang atuon. Mao na, di nga. Bason. Babalik ka lang dai karon dili mabungkag ang inyong pamilya. Ang kanabi tong nahitabo karon nitong sugilano. Daghan man na sa ato gulyat. Ha? Daghan man na sa ato nga muduwag tong ets. Ah. Daghan man na. Its. Oh, daghan man na. O kanang sa online gulyat o sa nga na ML. Scatter. Oh, scatter. Oh, wala na itong ets. Wala na Scatter. bingo. Scatter. Muna kabuangan. Gani, kanang naang uban, mo ima, hinong magsigig away, naarog yun na sa asawa. Ang bana, nayan og tambag, unya ang kwarta, kanang kumahimo, ipuson, dili scatter, dili sugal, dili bingo, dili itong ets, kay, mapilde. Ah. Na yung bang mapilog sugal gulyat, mo ito pa nilang, maayo ko na, inigdaog mo, undang ka dritso. Palitan madyong, undang ka dritso. Palitan hantak, undang ka dritso. Karon, Basta unya, daog. sunod mo kwa naman po ka mo sugal gapon ka palitan madyong undang ka primero pagkasunod pila ka simana per kaadlaw balik kag madyong. ay kaduhan sa dati pres ka na kung musugal ka ni kadong mo mukalit kag tindo kay mo undang awayon ko na kasi mga kauban. Oh, manuyo yung kauban, labi pildiro to. Malag maingon ka nga, mao na lang dila ha, pila ka dila ko. Ana, okay ra. Mauna lang to da. Isulti da na te pres. Isulti daan. Ana nga magdali ka. Mauna lang to nga naarog yun na nimo dai kay mo'y pagaingnon kanang nang ikaw may tarong karon painom dumi gina imong bana. Apan balik ta. Unsa tong gini mo pres ug dugay mo mata. Unsa to? Mama na ko. Sa Buhi pa mo. O na kamo gulyat unsa to gulyat. Anara. Kana paminaw na niyo sa bana sa nang orasa. Lasing ko step down. Lasing ko bidya. Sa amo, mga 9, nangatug pa man mi. Mga anak ba, mga 2 pa, mga 9. Yung mga Ay, one mo sa ako. Alas Ano 3 ba? hapon. Ha? Alas 3, alas 2 media. Nga, nang bata Mata? mo? Dili, gingnan ko to. Oh. Natug na ba? Ah. Ano ba ko na ganito naman nun? Kuna ko, puzzle, tiho.